Kol, kol. Oh, Magbayad na lagi daw si Papa, kol. sa unsa man? Sa katong yang giutang nga pagkaon, kol. Kani? Oh, kol. Ignay mong papa ba nga di ko masugot nga magbayad siya ba? Pagkay ko naningil. Gahay ulo kapila na yung kining balik-balik sa kuha. Aw. Ignay mong papa nga magulat lagi maningil ko. Yahoo! Gahay ulo mi na. Ignatag na siya. Dugaan ko pa na. Oh. Patay. Oh. Igna siya dito ha. Di ko gusto magbayad siya. Magulat siya maningil ko. Kaminus. Sige, kol. Salamat na, kol. Awa na na. Ay. Kol. Saman, kol. Di ba ikaw man to katong yung papa ni utang sa kuha? Oo, kol. Na, pila ito utang sa iyong papa? 1,000 man to, kol. 1,000? Oo, kol. Ibis mabayad mi ato, kol. Di ka musugot, kol. Ingon bitaw ko nga magulat mga maningil ko. Maningil na ba di ko? Wala pa, kol. Tana naman ko pila inyong utang. 1,000 no? Oo, kol. 1,000. Pila 10% sa 1,000? 100, kol. 100? Ako dili kay akong gipangulatan to mga nay utang sa kuha. Abit naman December good, pangatagaan akong bonus ba. Oo, kol. Pila to ah, 100? Oo, kol. 10% sa 1,000? Oo, kol. 1,000 mga utang ni Papa. Oo, kol, uy. 100. Tingnan mo papa, nakoy bonus sa iya yatag. Kay naman siya utang sa 1,000. Taga na ko siya bonus nga 100. Ha? Ah. Okay. Thank Tingnan you, mo pa. Kol. Tingnan mo pa, congratulations ha. Ah, thank you, Okay, Kol. salamat. Kol, kol, kol. Oy, kol. Kol. Oh, Ang mga utang na siya pag 1K, kol. 1K na pod. Oo, kol. Di ba naman siya utang sa kalibo primero? Oo, kol. Bilangan niya. Oo, kol. Og 1K. Wala mo kwarta dire. Ay, ay. Sabi. Kailangan gid niya. Oo, kol. Kayo. Kwarta dire na. Chiki na uni. Daghan ko chiki dire pero kwarta wala. Sige, chiki na lang din. 1K to yung laman. Oo, kol. 18K na ko. As- Ha? Ina siya, gisme lang ha. Oo. Kailanganin kayo, magchikit-chikit ta, 1,000 ra. Kailangan 10K ha. Sige, kol. Masa na ko, 10K. Oh, 10K na. Tignan siya nga, withdraw niya, 10K. Pero sa man niya ibalik? Ugma daw, kol. Ha? Ugma. Ugma, dili pwede. Oh. Dili na ko na kailangan pa. Magulat lagi mo maningil ko, saan ko na. Ayaw, kol. Sorry, kol. Basta kay 10K na, digna siya nga, dili musugot si Uncle og 1K ra. Sige, kol. 10K tapos magbuhulat siya, maningil lagi ko. Sige, kol. Ika chiki lang sa kay ako'y dala cash karon. Ah, sige, kol. Salamat. Awa na. Sige, kol.